Okay, what's up, what's good, what's new mga Bisaya? Good morning! Today is a very special day. Today is the day. Kabi kini sa ka-special nga adlaw para sa karon pangutan ako. Why? Because karon nga adlaw akong first ever job interview. Karon alas 2 sa hapon. So, atong agenda for today is akong ipakita sa imo kung sa ang adlaw sa katao nga interview, and I will take you throughout the process. Oh yeah. Hello, good morning. Hello, girl. sorry. So, We're karon, going to dulong nami, maglakaw na daw ni kay Pagayaan. hapit na ako interview and kulban na kay ko. Kulban na ni sila. Nasa may agenda. Di mag-support mo siya pa. Wala na pinasupport mo. Kaya, yun na naman sa kami. Maxine, bukos na si Mayor karon. Bukos si Mayor. Wala pa minag. Tarong sa Baka na kayo kubay. Pero at the same time, excited. Wala rin ko nag-prepare sa mga questions. Ako nag-prepare sa mga possible questions. As in, wala gina ako prepare akong self. Pero, before graduation, nagkuha na maginoon may nag-mock interview. So, in a way, na ako idea good kung sa ang mga ibang tanong. I think na naman po experience when it comes to handling serious questions. Okay guys, today kay interview ni Daddy Mark. Hi Daddy Mark. What's up? Kulban na kay Pero sure ko kaya niya madawat siya si award. Hush lang na to. Nagisapot ka Jai. Ang tinuod nga madam nagisapot. Nara. So mato siya kanang please pray for Mark na makuha siya sa work na 100% sure pag ko nga makadawat din siya. Ready na ka ba? Amo kini gasapot nay gisapot. Are you ready? Ready na daw siya. Kanisa ready na yun. Go daddy. Okay. Sige. So ang mag-interview sa ako kay ang mismo branch manager daw. Kulban na kay ko. Karon nakasettle down ako dito sa office. Pero kulban na kay ko ba? 1 hour later. Kuman na. Grabe di ka hadlok bay. Grabe di ko kabukno ganiya. So kung ikaw interview ka, use all of your energy to prepare for it. Ayaw maawat na bay, don't slack off.
hadlok ilagi. Dito ga starter, ga putol-putol ang ingon, ga Taglish. Pero may na lang kaila ko sa manager. Since dito ko nag-OGT before, na naging ko background yun on how they do things, kung kinsa sila. Like, nagigid kayo kung actual nagigid bitaw nga ikaw ang interview. Hadlo kayo. Or dili ko sure madawat ba. Pero sige lang, hopes up. Hopes up. Let's keep our hopes up and let's pray po nga madawat lang. So after interview, gaulat sa ako. My baby girl and my family. Wait lang. One hour later. We're We're home! home! Yeah! Hi, thank God. Thank God, thank you Lord. How was your interview ganina, Beth? Like sa work. Kuan bay? Good news! Murag somewhere in between. Kay dili ko satisfied sa ko ang mga sa akong performance adto. Murag wag gid sa kapasar gyud kay nag-stutter ko, nagbulol-bulol lang akong thoughts is wala na organized. Mo nang mahitabo guys if dili mo mag-prepare sa inyong interview. Don't be like me. Be like her. So sa ko bay, at first okay kayo. Karabot ako na to confident kay ko. Mandirig mo. Oh. Ano kayo pero patong paglaro ko na. Abot na ako gaganiha sa office na ni sa branch manager. Mura ko na itoy. Buwan ako kabalo sa akong buhaton dadto. Nangutan na siya mga questions nga wala ko natubag. Ang isa sa iyang question gid nga dili ko makag-move on is katong tell me about yourself. Obviously simple kasi siya question. Sila pa. Pero Buta na sila. unsa man ako? About No, tell me about yourself. Ibutang na sa comment section. So, tell me about yourself. Dagang ka pili matubag bay. easier ra kay siya paminawon. Sayon ra kay siya, pili nimo sayon ra kay siya, pero kung mo non deep kay siya ang question, guys. Wala ka balo asa ka magsugod. Sakto. Diba? Gusto ka makabalo unsa kung gitawagan niya? Masa Grabe ka palpak. ganun. Tinakawanan ako gigon, "Ma'am, I'm young and I'm eager and I'm a father." What? Yeah. So, Father with a good heart. dato ra rin nag-revolt na ako answer. If pangutanan gyud ka na bay mas maayo mo ginag prepared ka and kung unsa gyud mo gusto itubag. And just be yourself. True. Just be yourself. Kay ma-feel mo gyud na sa interviewer nimo if you're not being yourself. And if Yes. mas mabawan pa na sa interviewer bay if memorize nimo imong tubag. Klaro kayo. Klaro gyud kayo. Kayo. Klaro na kay pod nga dili ka ma-hire ana. Katawa lagi giga. So, mas higher imong chances gyud if you're being true to yourself. So kato ba if na kay upcoming job interview, so might as well be prepared emotionally, mentally, spiritually, and tanan-tanan. Kailangan ka mag-pray first before ka Sakto. magkuan. And to guys, if you're watching this, i-appeal sa inyong prayer nga ma-hire ko. Laban. So, moro to siya. So, if you're new to our channel, hit subscribe Like, and turn on the notification bell. bell. Bye-bye! See you on the next video!